Ginoo kay kining mga pulong sa Ginoo mao mi gyud makapalig-on nato. So maghitabo ni pwede nga karon or ugma o sunod ugma music club ang World War III pero ayaw ra ta ka problema kay mahitabo mo gyud ang tanang tawo mga wala mas kalibutan. Ang ato rang siguroon langit ta. Amen. Kay sige ra man na sila pangandam karon pa gapalig-unay na sila ayo nya naglabanay na sila andam na sila gyud sa kanang nga mahitabo nga gira. Pero ang Ginoo gyapon magbuot kay ingon man yang pulong dumalaon niya ang mga hunahuna sa mga hari. Ang ato lang samtang buhi pa ta Ginoo may itong tumong. Unya ini kamatay na nato langit ng Pinoy-anan ng atong ulian. I praise God and I thank God kay si Papa prepared kaayo gyud nga gikuha sa Ginoo. And then sunod si Lolo Doro. Grabe kayo ang iyahang testimony nga nakapangwali pagyud siya and then kalit siyang niluya and suddenly may cancer dahil siya sa atay and then patay na siya. So, importante ra gyud makapangalagad ta sa Ginoo. Naa kay Ginoos kinabuhis di pa ka mobiya sa kalibutan. Kay og sige ka gukod og nindot nga balay, nindot nga kwarta, nindot nga sakyanan, ang Ginoo na Hinooy imong mapadaplen inig kawala nato sa kalibutan, problema ginaigsoon. So akong gihangyo ang tanan atong ablihan ng atong mga Biblia sa Luke chapter 8 verse 22 to 25. Luke chapter 8 verses 22 to 25. Mubalik ko na ta, mubarog na ta mga igsoon. Gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Usa ka adlaw ni ana, misakay si Jesus sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila, manabok kita sa lanaw. Busa migikan sila, samtang naglawig sila, nakatulog si Jesus ug unya mihuros ang usa ka kusog nga unos ug nasudlag tubig ang sakayan, busa na miligro sila pag-ayo. Verse 24, unya nanuol ang mga tinun-an kang Jesus ug ilang gipukaw nga nag-ingon, magtutudlo, magtutudlo, hapit na kita malunod. Mibangon si Jesus ug ipahunong niya ang kusog nga hangin ug ang dagkong mga balod, milurang kini og mibanos ang kalinaw. Og miingon siya sa mga tinun-an, hain na ba ang inyong pagsalig? Apan natingala sila og nalisang og nag-ingnanay. Kinsa ba kining tawhana? Gipahunong niya ang hangin ug ang mga balod og mihunong sila. Mga tagkaalam sa Dios, magampo ta. Ginoong Dios, langiton nga Amahan, salamat kayo Lord, nga niining kinabuhi himuon minimong dato sa bahandi nga mao ang langit nun nga kaalam. Nasayod kami ang among kinabuhi, mubo lang kaayo, pwedeng karon na apa, wa minasayod ug maapil pa bami sa kinabuhi. Apa namong mga pagpasalamat o Lord, ang imong mga kaalam nga gihatag diri kanamo, maghatag kanamo og seguridad sa dili pa ang departure namo, sa dili pa ang pagbiya namo aning kalibutana. Akong pangayoon diha kanimo o Lord, nga mga pulong nga among mapamati karon maghatag og tinuod nga kausaban sa among mga kinabuhi. Tinuod nga kausaban sa among mga panghuna-huna og mga prinsipyo sa kinabuhi, Ginoo. I pray o God nga ang matag usa gikas pinakalinghod nga pangidaron hangtod sa pinakahamtong kaming tanan makasabot gyud sa imong dako kaayong gugma og kaayo, Ginoo. Among pangayoon karon og madawat namo ang kaalam gikan kanimo Amahan. Pinaagi lang gyud sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang among hari, ang among Dios ug among mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod tang tanan mga igsoon. Ang uluhan sa atong pagtuon mga igsoon, giingon diha nga ang mga mapait nga kasinatian. Mga mapait nga kasinatian. Diha nato magapanukad ang kaalam mga igsoon nga gikinahanglan nato. So
Masabtan na to pag-ayo nga sa tong kinabuhi may mga problema kita. By the way, katong wala na yung mga problema, pwede mo muna nag-uli. Itong mga wala na yung problema diha, pwede na mong muuna nag-uli or muuna bas langit. Itang tanan, samtang niya patas kalibutan na agyod tay problema. Bisan pagani ang dili problema, problemahon na to. Muagit ang mga igsuon o mga unos. May mga bagyo sa kinabuhi. May mga pagsulay nga makaingon kang ma-overcome pagkanin ako. Naapod kay mga kasinatias kinabuhi nga makaingon kang mo-give up na ko, di na ko gustuhan di na ko ganahang magpadayon. Pero sa pagkatinuod mga igsuon, usa pa nimo matilawan ang tinuod nga kalinaw kung muagi ka grabing kadaot sa kinabuhi. Grabing kasakit, grabing pagsulay, grabing problema. So by the way, akong gihangyo ang tanan sa sulod o sa gawas, shutdown sa atong mga cellphone palihog. Kay dili nato kayo mapaminaw ang atong mga ang pulong sa Ginoo kung naay makadisturb sa atoa. Then ayo sa pakigsultii ang imong tapad aron makapaminaw gyud sa pulong sa Ginoo. So again, daghan kayo. Maghisgot ta og bagyos kawaladon, murag kusog pas audit. Maghisgot ka og bagyo sa kawaladon, kusog pas audit, nga grabe gyud. Imagine ang 50 pesos paiguon nimo sa unom ka tawo sa usa ka kan-anan. Ay tanawa ra guni ang imong sweldo 150. Unya sa usa ka adlaw katulo mo mangaon unya unom mo kabuok membros pamilya. Nay verse gihisgutan si mama nag-ingon nga ato man giwali ato niaging Miyerkules no. Ang dili mo trabaho dili pakanon. Ano? Ang magtinapulan di pakanon. Mayo nindutag ipatuman nato na sa itong mga panimalay. Kay bisag unsa pa mo kadaghan mga tulo ra siguro makakaon. No? So kining bagyos kawaladon mga igsuon, moagi sabtana nga makaingon ta nga bisag 50 pesos paiguan nimo sa unom ka tawo nga mangaon. Kaya ron lang makakaon sa katulo sa kaadlaw. Kinalisudan kaayo, di ba? Amen? Unya, napatay mga problema. Kay naa natay problema, mangita pataglaing problema. Bisag niingon na si Lord, nga ayaw ka mong kabalaka sa bisan unsa, ang suliran karong adlaw, ayaw nagdugangi sa ugma, kay ang ugma napoy iyang kaugalingong suliran. Ang atong problema karon dugangan natos problema. Haga akong bayro nun ugma narabato mo abot akong parcel na anas tagbilaran. Hoy og iabot ron dinhin na saon na ni. Daghan kay tag problema mga igsuon. Og kana kusog kay na siya nga bagyo. Moabot po ning unos sa balatian. Kasabot mag-unos dinhi bagyo. Walay bagyo, kalit lang nga mag-abot ang init o ang bugnaw, mo create dayon siya og hangin, og ulan, unya magbalod, mga isumunay, unos. No? Awan na yung bana og ikaw. Init og bugnaw, di mag-unos dritso. Ha? Sininggitay dayon, ikaw. Moabot ni mga igsoon, kining balatian, kinagrabihan nga unos ni. Nga makaingon kang nagtipid-tipid manggani ko. Ginagmay lang gani ko. Buwad-buwad lang ta. Unya kining balatian og mangayo. Grabe mo order. Linibog yun. Inga na siya. Unos na siya. Unsa pa lain mga igsuon. Kana mga balod nga mag-abot sa tong pamilya. Si mama nakasa. Si papa nakasa. Mga anak nakasa. Hilabtan mo sa silingan. Sulungon mong silingan. Grabe kayo na, mga bawod. Daghan gyud kayo na kung atong isgutan mga igsuon. Now, ang problema sa tao kini, kanunay siyang makakita sa gidakon sa bagyo, sa gidakon sa balod, sa gidakon sa unos. Pero wala niya tanawa ang dako kayong kalinaw nga giandam sa Dios nga naa sa unahan, mauna nga dili siya mahiluna samtang magatubang siya sa maong bagyo. Sa uni kay kinira man tawo og na siya problema ron, gusto niyang karon dayon sulbaron.
Nga inigampo niya, Lord, gutom gyud in Jesus name, mahagbong ang linungag na daan nga ganador. O litson nga manok. Di ka paabot ning tao, gusto niya sulbad dayon. Nya kabalo ka, kung taas ang process sa imong balod, sa imong bagyo, kung taas ang kapanahunan sa imong kasakitan, taas pod ang imong kahigayunan nga magkat-on, mulambo sa pagpaubos, mulambo sa pagpailob, muangat ka sa imuhang panghuna-una. Kanang tao makamaong mo diskarte mga igsoon basta anad na siya kalisdanan. Kamong mga ginikanan pag ang inyong mga anak dili na ninyo sila tudluan sa mga adlaw-adlaw nga mga gimbuhaton, kamoy gasilot nilas umaabot. Maglisod naman na sila og wala ta. Amen? That is why ako usad nag-train ko. Mag-abtik, magapangwali ta. Ikaw wali. Kaya nga naman, nag-abos panahon, di ko mahadlok. O kuhaon ko ni Lord, or papaulion ba ko ni Lord, or tawgon ko niya sa laing dapit, di ko mahadlok nga naman tungod kay natay anak nga gitrain. Kamong mga ginikanan, pag manglangyaw mo, unya di mo mauli sa inyong balay, unsaon na lang tong baboy ha? Unsaon na lang tong manok? Unsaon na lang tong kaluto? Bakat usap ay gipanihapon na ato. Basin og gasugba tingali ron og hotdog. Gasugba tingali ron og sardinas. Kay intawon gihimo man imong prinsesa ang imong anak sukad sa pagkabata. So, di ka mahilo na, inikabos. Pag-abos panahon, sakit imong likod, kay idadidara na ta. Gusto tang mo pahulay. Ang problema kay, ang imong anak, wa man mo tudlo eh. Di ikaw, ragapoy maning kamot. So, naani mga balod, mga igsuon, magka-problema gyuta, magka-conflict gyuta. Pero naay mga pangutana, sa panahon, inig-abot sa mga balod, sa mga bagyog, sa mga unos, kinabuhi, unsay batasan nga naani mo? Naiuban nga inig-abot sa bagyo, mangyawa pa yun. Mamalikas, animalang, paitang yawaan yung kinabuhi. Ako isulti, di ko mahadlok. Pastor, ay pangyawa kay nakas palpit. Ang akong gipasabot na ay mga batasan sa mga tao, nga panahon sa naay kalisdanan, ang mga pagpanunglo hinaon, ang mga negatibo hinoon, mao'y ilang ipanulti. Tanawan ng mga disipulo, wa na mga matay na ta, ani mga lunod na kita, ani sao naman ni nato, ay, sao naman ni. 12 sila kabuok. Muingon siya nga silang 12 ba, nagtinambagay sila, sao naman ni nato, ambot lang, sao ni, Bray, ikaw ba, sao ni, sao ka ni nato, iyahan na lang kita ni, sao ka ni, mga matay kita ni. Lord, pasaylo kami sa mga sala, karon og sa oras, sa mga kamatayon. Wala na sila mahimo. Niya pailain, sa panahon sa kalisdanan, sa panahon sa mga kabugat, kasakit sa kinabuhi, nalimot ta. Nalimot ta nga dunay Diyos. Maguna-una dayon tagkin sa mga tawhana atong panawgon. Amen? Pero nalimtan na nato nga dunay Diyos nga naghulat lang gyud nga manawag ta. Munang ang unang pangutana kini unsang batasana na ani mo inig naa kas bagyo sa unos ug sa mga balod. Amen? Unsang batasana na ani mo? Ikaduhang pangutana mga igsuok kinsa may imong tawgon sa panahon nga naa ka sa unos, naa ka sa bagyo, naa ka sa problema. Kinsa may imong tawgon? Mangita dayon tag kinsa may mga abroad nako nga paryente. Unya mingon day kater. Gihuna-huna gyud nako ayo unya nagampo gyud ko ter. Nya ang balang espiritu gi-convict gyud ko nga ikaw makong duulan kay ikaw kuno di balibad. Pahulama ko diha ter unya bayran nako ni katapusas kalibutan. Amen. Kinsa man ang atong panawgon panahon sa kalisdanan. Ikatulo nga pangutana mga igsuon mao ni. Unsa man ang mga panghuna-huna nga imong huptan? Negatibo ba or positibo ka ba sa panahon nga naakas pagsulay, naakas problema o naakas kasakitan?
Kaya naay mga taong nas kasakitan, wala, mamatay na gyud ko ani, mamatay na gyud ko. Luuyagod na ako, luuyon gyud ko. Wala nakasabot nga anak siya sa tag-iya sa tanang butang. Di ba? Aritas liso. Inigtanom sa liso. Magpabiling liso. Bisag iampo ni mo ng hagunoy mo to. Lord, patubua ang hagunoy. Bisag dili ni mo iampo ang hagunoy mo tubo siya. Kay ang yuta na ay kinaiyang mo patubo sa bisan unsang tanom. Itubo. Nigawas ang linghod nga punuan. Nya mo nang atong atimanon. Butangan atong mga bani sa saging. Kay linghod pa. Sa church, kung kinsay bag-o, mao'y atimanon pag-ayo, katong mga gulang, tabang na mong atiman. Mag-jealous pag yun. Uy, pastor, di na lagi ka managad na mo. Si sister ko, na may matag doon. Hello? Oh. Na, mas mambire. Kisa may tag doon. Mubalik ta sa napulo katuig sa panahon ni Mambere. Kinsa may tagdo no gayo ni mo Mambere si Jim, si Arjan. Bahala na ng bata, des duyan karing ga Facebook mo yang akong atimanon. So, mutubo mga igsuon. Inigtubo niya mubulak, sunod mubunga, sunod sa bunga ani na kao na. Ayaw katuo nga ang imong kahimtang karon magpabiling liso. Huna-una nga someday, Lord, aangat ang buhay namin. Musaka ang among kinabuhi, Ginoo. Musaka ang among panginabuhi. Musaka ang among income. Musaka ang among... Pero, okay naman eh, Pastor. Okay rin ni Tor. Salamat, Ginoo. Nadyo'y pagkaon. Okay na, Tor. Tuhi nga isang kakas, Ginoo, kay ang iyang promise... Panalanginan ka niya kay i-bless po niya ang uban, pinaagi ni mo. Usahay, musugot rata. Ang yawa, ay na pa eskwelahan na, kay pobre manggod mo. Maulagi. Muuyon sa yawa. Muuyon sa yawa, nga muingon ang yawa, ay na pa eskwelahan na imong anak, kay wa po mo ikagasto, pliti-pliti lang daan. Mayan po ka maulagi. Pero, og mo aris prayer meeting, muhilak. Lord, iangat among kinabuhi. Oh, gusto mo na kang iangat. O niya mo, yun kasi awa. So, dili na siya magpabilin. Ato lang, unsa man ang atong mga panghuna-huna. Sa kinatibuk ang tuig sa 2022, sige, yun na akong atubangon ang akong asawa, manulo ni nga mong luha nga mag-istorya mi, mag-drive ko nga magtulo akong luha nga. Nay mga panahon, mga igsuon, year 2022, mulapas na ng motor sa Lapas. Kanang crossing sa Dilapas? Muday nang na Dilapas kay mulapas na ito diha. Dili na may history. And then makabantay ko, uy, nilapaw naman ko mubalik. Kay sige, nakadagan kag yun na una, dagan kag i-consider. No? Ang mga tao ra ba pong imong gihuna-huna o imong i-consider, wala rapod sa ilang huna-huna. Napoy mga ingunana man. Nilapaw na. Oh, grabe, Jod. So, magsigi ko istorya sa akong asawa nga. Si Job gani, ingani, inigabot panahon unya, naaraw niya tay harvest. Ingon ang Biblia. Kaning Biblia, mga igsoon, musulti man nato. Ang nagpugas og luha, muani unyag katawa. Kanang sige katawa diha, wagay planos kinabuhi, bantay lang niya mo. Amen? So, unsa man ang atong panghuna-huna mga igsuon, unsa kanito? Unsa may mga pamatasan ng atong huptan nig-abot ani. Unsa man ang atoang mga kinsa man ang atong tawgon nya ang ikatulo mga igsuon, unsa man ang atoang mga pagpanulti. Inig-abot ani. Positibo ba ta or manunglo noon ta? Na may mga tao mga igsuon nga inig ka makasala sila, masayop sila, muingon na dayong di malasan ng kinabuhi. Oy! No? Pag pang-apply og trabaho, wala na dawat, di malasan ng kinabuhi. Di malas, gyud. Ikaw may katunglo. Unya, ningon ba si Lord, tungod kay ako imong amahan, ang isulti nimo maoy akong buhaton. Pobreha, yun yung kinabuhi. Sige!
Wag yung may kwarta, hurot! Kabalo mo, always kong ga-claim. Akong wife, sigurado, kabalog yun na siya sa ako. Always kong na-claim, nga naman. Kung ang ako lang kahago mo akong basihan, 5,500. Tag 2,000 ang simana sa gatas. Unsa o na? Pero kay naa may pulong sa Diyos nga nag-ingon, ang bungas kakugi sa tao di mo tupong sa panalangin sa Ginoo. Anya wa kay kugi, wa pa jud kay panalangin. Diha na kanaluoy sa mot. Napay uban, Lord, panalangin ko. Sa akong panalangin na. Kaya wa man po'y gibuhat. Amen? Nag-ampo, Lord, patubuhat akong pitsay. Ngayon si Lord, asa man imong pitsay? Nag-ampo, Lord! Maghalin og daghan. Kamo, katong mga nagnegosyo dire, ayaw, patasin yung ginansya. Ang uban, himon pa yung katunga. Piso rin mong palit. Ano, himon imong dos. Ayaw. Mo ginansya kagamay, makakaon ka, o di po ka maalkanse. Maura na. Kaya, diha ang kuan nga, dali nga musaka imong negosyo, kay magdumduman tanan. Tanawa ng mga gasolinahan, bisag piso ra ang ilang ginaog, tuwa dito kapagastanan. So, mas dali silang nagkumpra, hurot. Mas dali silang maangat. Napoy uban sig ampo, Lord, maghalin og daghan ng akong negosyo. Walay abli-ablis tindahan. Napay mga estudyante, Lord, bisag 98, ratanan akong grado, okay na ko. Sige, rakang ka Facebook, Mobile Legend. Muna ningon si Lord, patay ang pagtuo, bulag sa buhat. Sige, kagtawag sa Ginoo, di po ka mo dool Ginoo. Lord, tabangi ko, Lord. Dali, pa dool. Ikaw rin dool na ko. Karon mga igsuon na, gyud tay masabtan ani pag-ayo. So, unang-una, hibaw-i nga ang kalisdanan, maoy ang sa panalangin. Or ako na lang ning diretsoon, laktoron, nga kining unos og bagyo og mga balods kinabuhi, panalangin ni sa atoa. Nahimo ning panalangin sa atoa. Kanus amang ka sa nahimong kusgan, sa panahon nga sige kang gaaswat og bugat, na panalanginan kag kusog. Amen? Pero wala kay gibuhat. Huy, maagian na gani ka, liso sa electric pan, natumba na ka. Nahanginan, nagamay. Pero, mangil-mangil, pasangil, nga electric pan, nakatulog, God, while nagwali mo na, hagbong. So, maminaw sa ta, kining kalisdanan, gamiton ni sa Ginoo, para nga ang tao, mga igsuon, makakaton. Tanawa rago ng Job chapter 36, verse 15. Job 36:15. Ningon ang Job 36:15, apan tudluan sa Dios ang tao pinaagi sa mga pag-antos. Munang usahay, mag-ampo ta, Lord, ipalayo mis mga pag-antos. Di ganahang patudlo. Tudluan sa Dios ang tao pinaagi sa mga pag-antos. Nga naman, dili ka makakaton kung puro rasayon imong kinabuhi. Bisan ang Diyos gustong mo tudlo. Kitang mga ginikanan, tudluan na to itong mga anak. Bahala, good. Anak, pagpritog buwan, di ko kamao. Di lagi ka makamao kung di ka magprito. Duharay, tulo ka buok, bulad imong lutoon. Una, sunog. Ikaduha, hilaw, o ikaduha, luto. Naturog yun ang pilian. At least nakaton siya. No? Tudluan na to. Bisan sa mga simple ra kayong buluhaton. Anak, human ni mo gamit sa sponge. Kana bitang ipahid sa sabon, unya ipabula, itrapo sa baso. Ayaw ibutang ang sponge nga naay mumho or basa pa sa sudlanan kay matunaw ang sabon or mahugawan. Simple ra kayo na. Anak, inigsulod ni mo sa CR, nigamit ka sa sandal na basa, ipatindog sa daplin ni kauman, kay aron og naay mo sunod gamit, uga ang sandal ngayang gamiton. Simple ra kayo na. Tudluan ba? Arong makaibalo sila, unsay ilahang mga angayang,
himuon sa ila na unyang kapanahonan. Munang dili sayon. Kanang nas imong tapat ina paminaw ug ayo kay ganahan ba kag sayon ra kanunay. Sulti dali Ang uban gusto ratag sayon kanunay pero ningon si Lord gamiton niya ang mga pag-antos. Sa pagkatinuod lang blessing. Nay nangutana sa ako nganong napa man na sila mama nimo diha? Nganong na man sila? Akong gitubag nga pagbuot sa Ginoo nga na sila dire kay tudluan sad mi sa Ginoo. Nga mosalig ni Lord, nga moampo niya, nga mopaabot niya, nga magpailob niya, perting lawumag, perting laparag, perting habuga, ang mga pamatasan nga gitudlo sa Ginoo sa ako sa panahon nga naa sila dire. Sila pod, nagkaton sad sila kitang tanan, nagkaton. Nga sa mga malisod, nga mga panghitabo, o sa taas nga proseso sa mga kagulanan, na ay kalipay o grabing kalinaw sa umabot. Kamo, ugwatay, ang uban siya pag-ampo, Lord, tagay mig kalinaw. Anak, nakagubot ba day ka? Wa, mampot. Gubuton o na ka, aron ang imong ipangayo nga kalinaw, imong madawat. Na yung mga taong sig-ampog kalinaw, pero mo'y tighimog kasamok. Nanas imong tapad, di na ikaw. Na ay tawo nga sigig ampo, Lord, tagay mig kalinaw, pero sila mo'y sigig himog kasamok. Unyag nanay kasamok, mamahid rabas uban. Kay kuan manggod, kay kuan, si kuan manggod, si ado manggod, kay kuan. Yung mga tao, doon nga na mga igsoon. Ampo ka kalinaw, Lord, tagay kog kalinaw. In Jesus' name, amen. Nay nanoktok. Alo, katong imong kuan. And then, ni aka sa kong puder, nga naong ko nimo. Ngayon, ang Ginoo tanawan, ngayon kagkalinaw. Gusto mo na kagubot. Dili lagi na ikaw na simong tapad. Gamiton sa Dios ang mga pag-antos, aron tudluan ng tao. O gamiton niya ang kalisdanan aron sila makasabot. Ang mga disciple, wag yun sila kasabot. Ang ilara, wow, milagro, nakakaunmi. Hala, nakakita agbutan, itindog, lagi bakol bay. Kita pa kabay. Grabe, lagi kayo ni siya. Wala sila kasabot. Wala sila kasabot. Munang iagi sila ni Lord sa kalisdanan. Aritas tubig, dinhi mo na ako tudluan. Di mo makasabot nga ako ang kalinaw kung wa mo'y bagyog balod o unos nga agion. Di mo makasabot. Mung kamo mga girls, ayaw mong tutuan ng mga saad-saad sa mga laki nga magmalinaw ni mong kinabuhi dahil kung maangkon ko nimo. Sagpaa dahil nagkalima. Dapat kitang tanan makasabot nga ang kalinaw nato naa sa Ginoo. Sultian ka nako. Kung wala kay problema or na kay problema, dili gihapon ka magmalinawon bisag wa kay problema kung wa kay Ginoo. Di ba? Nay mga times nga ikaw ra usa unya taas ng panahon nga murag empty ka nga para asa unsay purpose akong kinabuhi nganong laay ko kaayo wa ko kabalo sa ako gibati unsa kay pinakagikinahanglan unsa kay problema. Di ba dahay ni abot sa ingana sa imong kinabuhi? And diyan ni mo na-realize nga ang ako din tinuod nga kalinaw o kalipay, wala sa butang aning kalibutan na. Sama sa gisulti ni Solomon sa Ecclesiastes chapter 2, ningon siya, nasulayan ako ang pagkaon, paglipay-lipay sa nakalalayang ilimnon, o sa mga kababayinan, o nakabato na kong daghang mga bulawan, mga kahayupan, nakapananom ako mga kaparasan, unya daggan tanan ako ng naangkon, hilak siya. Ningon siya kawang ning tanan. Walay bisan asa ani nga makahatag og tinuod nga kalipay og kalinaw nako. In other words, ang Ginoo ra gyud maoy makapahunong sa unos sa atong kinabuhi. Kanang sala nga paborito nimong buhaton, mura nagbalod nga imong hinulsulan, mo balik, gabalod ra kanunay sa imong kinabuhi, si Lord ra ang makapahunong ana.
Kapila naman kang ni-attempt nga, di na good ko, promise. Mamatay pang silingan. Apilon pa mo silingan, oy! Si Lord lang ang makapahunong anang balura, mga igsoon. Munang ikaw po, dili ka kahukom sa taong magsigi. Nga no, gunis siyang, sige, ra magpakasala. Oy! Si Lord ray makapahunong, ana! This morning, ningon akong wife, move on na. Because nasubo kayo kog ayo mga igsoon tungod ra sa mga pulong nga akong nasulti. Kadto nga pulong nakaingon ko nga kung imong basahon ang akong gibutang didto, wala makaingon wa may problema, wa may sala aning pulonga. Pero ang ako nga nagsulti ato kabalo ko nga bugat kayo mo nang Lord nganong nasulti man to nako. Nganong nasulti man to nako. Because duara ang mahitabo. Pwede kang nag-encourage na ka-offend na hinuon ka or naghimo hinuon kang self-righteous sa imong kaugalingon. Muto na ingon ko nga Lord pasay luag yun ko ron, hinluag yun ko. Ano niya, nigawas ko ning ko, excited na ko magsimba. Excited na ko maminaw sa imong pulong. Kitang tanan mga igsoon, ang uban wa nagbantay nga makasala. Bisan pag ikaw unsa nakakababinantayon makasala aragyapon ka. Napoy uban silingan mo'y bantayan, dili yang kaugalingon. Napoy uban nga katong iyang kontra, maurag yung bantayan. Kasal mo. Kada masayop siya. Ito alagi. Di na magbantay sa kaugalingon. Munang ang nahitabo, sige kag panangtang sa puling sa uban, ikaw nagkadaghan, hantod na himong truso, hantod na himong dakong kahoy ang babag diyas imong mata. Amen? So, tudluan ni Lord. Pinaagi sa kalisdanan o mga pag-antos aron sila makasabot. Wa man gyud sila kasabot kinsa ning ilang kuyog. Murag kita si tagsimba pero wa ta kasabot kinsa ning Ginoong nag-uban nato matag adlaw. Inig ka encounter og problema. Unsa ni? Wa kasabot. Humana niingon si Lord, giatiman nako ang mga sagbot, mga bulak, mga langgam. Wala ni sila naninda, wala ni sila na nang bunglay, wala ni sila na nagat. Gipakaon nako sila. Ikaw pakaha nga mulihok. Usaon na lang. Wa pa kasabot kung kinsa ning Ginoo nga atong gisimba dire. Bubasa kaspulong sa Diyos, gibuak niya ang dagat, gipalakaw niya si Pedro ibabaw sa dagat, gipatungha ni, gipaulan niya ang mana nga pagkaon, gibuhi niya ang patay, giablian ang buta, tanang milagro, gibutang dire, aron ikaw kako makasabot, kinsa ang Diyos nga gisgutas, Biblia, nga mao ang Diyos imong uban karon. Imong kauban karon, pero ambot lang. Kaloyan ba ka ako, kay mara maglayo kasi Ginoo. Unta, malooy si Lord. Say unta. Dili sure. Kabalo ka ni mga tao nga wala nag-expect sa Ginoo. Inig panalanginan ang ubang tao, masina ra ni sila. Mas buutan pa makuha na niya. Manong siya may na first honor. Baylo na migbangko, sunod. Gatapad manggod mo nang siya gipili ni teacher og didto pa ko kalingkod sa iyang gilingkuran ako jay first honor ma. Baylo na migbangko sunod. Then niya pailain mga igsoon. Kanang sa makadagang panahon badlongon tas Ginoo pero di ta pa to. Mga ginikanan ka-relate mo sa inyong mga anak no. Kita ra ba mga ginikanan? Palihog lang, mga ginikanan, makonsensya na unta mo. Grabe kayo ta mo kastigo sa itong mga anak o magpakasayop sila. Ang pangutana, ikaw ba wala nagpakasayop sa imong amahan sa langit? Di ka makonsensya? Pagkasala sa akong anak, akong gilatos og hanger. And after that, human ako glatos og hanger. Imbis nga mo sulti pa siya. Wala na siya gisulti, niingor siya. Tagi kog milk. Na-realize na ako, mo ding ing ana iyang batasan, kay gigutom na di ay siya. And paghatag na ako og milk, nihigda na siya. And then, nag-inom og milk, gatulo pa ng luha. Gaingana pa, gabako-bako pa. Unya ang hangir ng labhag na sa iyahang paa.
Tapad ko niya og higda, nak, pasayloa si daddy. Gusto nato ang atoa ipatuman sa atong mga anak, pero ang gustong ipatuman sa langit ng amahan diri nato, wala natuman. Sikhara ko nang nasimong tapad, maujod na, ina nga, magbago na ta ha? Hello? Nainumdum pa dyan ko mga igsuon. Usa sa mga kagawad sa amoa, iyang mismo nga testimony, kikining mga ginikanan, kuan kay na sila amping sa mga gamit. Di pwedeng inigamit ni mo diha, magkalat-kalat niya. Kitang mga bata, inigabas na to dito, ibilin na to tong gabas, kundi in tagagabas, magkuha tag sundang kay sapsapan na to atong gihimo. Human na tong sapsap, ibilin ang sundang kung asa ta nagsapsap. Kuha na po tag martilyo, dukdoko na to. Human na tong dukdok sa martilyo, ibilin di asa ta. Di gakalat na. Pirtig yun niyang latos, kay nga naman ang bunglay nawala lagi. Mulakaw na siya, wag yun siya kalakaw, hangtod na odto. Nalatusan niyag ayo ang iyang kamagulangan nga anak, nga naman. Nakabalo man siya kinaiya siyang kamagulangan nga anak nga ingon ato, mugamit o gamit, dili uulis butanganan. No? Tanawara ko ng amo adi ang trabaho sa likod, sige may patag-patag. Tanawa ninyo, di ba naara di hapon dito ang mga gamit? So, ingon siya, kuha gyud siya kanang dako-dako gyud nga sanga sa bayabas, gilatos gyud ang taman unya hangtod na upos ang bayabas. Kaihi tawon grabing hinilak sa kuan, kaihi gyud siya og binunal kay sakit kaayo. And after that, lakaw na siya. Moadto na siya dito, sundang na, manghagbas na lang siya. Pagsuot niya sa iyang butas, dito ra ang bunglay og nahinumdum siyang siya'y kabutang. Palihog lang ta mga ginikanan kay kining atong disiplina tinudlo ni siyawa dili iya sa Dios. Munang usahay mga igsuon ngano naunsam ni akong anak, kitay gahimo nilang ingana sila. Amen. Na ako ning gi-share sa mga papa kay nakoy bula nga murag balon. Balon nga bula ba, gamay. Hangin ray sulod ana humok kayo siya kay rubber man. Nya, si Kisay, ako siyang ikong, kuan na to say. Dugay magyod siya. Unya, wala na po ko sa akong huna-una. Kay parang mo pay attention siya sa akong gisulti. Ako siyang gibato sa bulang akong gigunitan. Pero humok good po to. Karon, kay naay, mga nilabay ang mga adlaw. Karon kay naa siya gisulti ni Naya. Ayaw Naya. Si Naya, kay dili magyod mo pato. Gipunit niya tong bulang akong gigamit, gibato niya si Naya. See? Kita'y nagtudlo. This morning, ningon ko, say. Kaya ang kana magawa mong bata, Tagalogon na ako, kay basin makuan siya, no? Kanang baby namin. So, pagka nakita niya ang cellphone na lula niya, daddy niya, mami, kuha na niya. And then, automatic na siya, kay kamauna na siya, mang-download, mag-unsa diya. Sabi ko niya this morning, anak, Sunday ngayon service, walang cellphone. Ang sagot niya, gani mga bata ako nakita, nag-cellphone sila. See? Mga bata, kung sa ilang nakitaan. May gani, kay wala sa naingon. Gani mga dagko, ga-cellphone ra. Ga-simba. May gani, waning ana. Amen? So, ang Ginoo, mga igsoon, gusto niyang tudluan ta. Nakaron, ang tao gahig ulo. Tanawa. Kinahanglan pa, ato mga anak, palihog ko ang plato dito. Murag wa kadungog. Kay ga-reply pas iyang uyab. Nak, plato ba? Usa ka, bungol? Lagi, galakaw na padong sa kusina. Dugayang naabot sa kusina kay cellphone lagi. Siyagit, sama ka, sugol ka, gusto ka, kilampaso. Gadagan, oy. Nay mga anak ngayon anak, huwaton pa og musinggit ka, usa mo lihok. Kung kamong mga anak kamog, naamo karon nagpaminaw, kanusaman mo magbago? Wa mo'y plano magbago? In fact, kaming mga ginikanan, di mi malipay nga musugo mi, mutuman mo dayon. Ang among mas labawng kalipay, nga bisag di mo sugoon, nagbuhat mo.
Namo po yung mga taong igor kang tanawon. Hello? Muingon na tong among amahan, nakatanom na kog 5 kalube, nakatanom na kog 10 kapunuang saging, karon bugnaw pagyapon ang halingan ang dauban, walay ininit ning termos. Hay nakong mga anak mo, muingana na siya. Among papa gisingot nagkadlawon. Na uli alas 8 na. Gutom na, nindot untag nanay utan nga nag-aso. Nag-aso-aso unya nanay giprito nga buwad. Unya tinunuan ba nga utan niya, munggo niya, kalbasa, malunggay no? Unya nanulon-tulon nga sayo pa. Sayo pa oy. Wa pay paniud to. Pero pag abot niya, wa pagyapoy linuto, munang masuko siya. Usay ing ana ta. Makadagan ang Dios naghimog mga pamaagi pero kita di mo sunod. Munang maghuwat pa ta kung gitiksan si Gerson. Gerson ato? Sinabre? James nang Gerson mo na. Asa gitiksan? Son! Nakalipat jud ko asa tong imong verse. Asa to kay magamit to nako this morning. And ingon diya sa panultihon 20 verse 30. Proverbs chapter 20 verse 30. Palihog. Atong tanawon diri sa atong screen mga igsoon. Niyon sa ang Proverbs 20 verse 30. So ang Proverbs sunod na siya sa Salmo mga igsoon. Ano ba nangita sa Revelation dapit? Proverbs chapter 20 verse 30 nagingon, usahay kinahanglan pa kitang makatilaw og pait nga kasinatian. Una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Tinuod? Mausahay po, ug masulabi na itong anak, ako inon si mami. Latusa siya, unya human palingkura, nya sulti siya, og nganong imo siyang gilatos. Kay aron siyang mahibaw siya. Kay mga anak nga mga gipatuyangan, daot og mga kaugmaon. Di man ko moingong successful ng mga anak, og dagko na kayong income someday. Kung dili, gyapon na sila kamaong manglaba, manghugas, magluto, di na successful. Oy. Ang failure, ang ginikanan, nga wala nagtudlo. Munang tudluan, gyud nato sila. No? Ingon pa dyan dito sa Proverbs 22 verse 6, train up a child in the way they should go. Sa Bisaya, ningon, tudlo yung mga bata, ug unsaon nila pag kinabuhi sa umaabot. Aron sa ila na unyang panahon, di ni mawala sa ilaha. Tinuod? Tudluy ang mga bata kung saan niya pag kinabuhi. Og mahinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Tudluan na to. Tudluan gyud nato. O sahay mosulti ko nila dire mayon ko sa bata pa jud ko grabe at the age of 6 and 7 size 7. Muingon na si Papa, dili mo kapamahaw kundi ninyo mapuno ng drum. Unya imagine na ang among kalusan, dinhi og purok dos, pang ang agion. Nga naman, atong Domingos hapon, hunat maramig duwa, pagkaugma, klase na, way tubig. Pukaw og kadlawon, di mo kapamahaw, kung dili mapuno ng sudlanan, tubig. Kinagrabihan. Atong mga anak ron, mo pauli ragkaon, mo pa'y mga suko. Walay ginikanan ni amin oh. Mga buutan jud ay mga anak. Nagwali ko sa mga badlungon og anak kato mga buutag anak uli na mo. Paniud to mo sayo. Oh, mo pay masuko. Ma, wa man ko ni masublay sudan. Mo ana ba? Naaman nak. Well, nagkaon ka pag cellphone. Mo na isudan. Kabantay mo sa atong mga anak ron magkaon katapad og cellphone. Naisudan da anak, kanay mo cellphone. Hungit ni mo tanaw, rago ka dito mga mukbang. Mga Chinese nga nangaon og seafoods anang sakayan. Tanaw ra diha. Mga to mga anak, tudluan na tuglungag. Nak, sukda ang gitasun sa bugas sa imong tudlo. Unya, ipatong ang imong tudlo ibabaw sa bugas ug maupunay gitasun sa tubig nak. Inigbukal kuhae o kayo. Gamay ra nga naantod maluto na siya. Tudluan na to sila. Kung manghugas ka na,
Paugason, ba? Mahinlo na di, og dili. Sungugon, mambitaw ko sa ako maestra, grade 2 ko, muingon na dayon. Kinsay tiglaba sa imong biste katubig? O sa imong uniform? Ingon dayon ko, ako ra ma'am, kay di mo sugot si mama. Nga siya mo laba. Maudi ay. Kay nagyilo ra gihapon ng nya na gihapoy kamot sa laing bata ning ako ang uniform. Kay magdakpan na ibi ami lapok kay mga kamot na dakpan ka nya iniglaban nimo kay bata pa ka di matangtang tong kamot sa bata. Maudi ay. Pero nakaton me. Nindot og dili ang resulta basta kay iyang gibuhat kay someday makamaw raw niya na. Tudluan gyud nato. Kaliton tagkuha sa Ginoo. Unya nga atong mga anak kuha nato natudloy. Katong among amahan moingon dayon to. Anak, kamo mga anak inigpangaon na mo. Dapat magkugi gyud mo. Naay mga buluhaton, ayaw naghuwatag suguon mo. Basta kay mubuhat gyud mo. Kay mga matay mamuyo mo sa inyong mga paryente, kinsamay mo papuyo ninyo kung tapulan mo. Grabe itong ginikanana, no? Di mahadlok mo sulti mga matay na may uban maghisgot og patay, simbako. Nya dili mo simbako og Domingo. Simbako kon Domingo. Okay? Simba ta basta simba. Tudluan ang bata. Unya, mo lagi. Una pa magkat-on og makatilaw tagpait nga kasinatian. Mo na mga anak ko sa taas nga proseso, imagine usa ka tuig gibagyo niya, human sa bagyo, mauna to, gasunod-sunod na ang mga gaabot-abot sa mong kinabuhi. Ngana na jud ko, Lord, nibarog ko sa tubangan sa mga tao, ligon kaayong nagwaling ang Diyos! Pero kabalog yung ka nga sa akong kasing-kasing, warrior is a child. Munang nikanta siya, I drop my sword, gibutang niya ang iyang espada. Because deep inside this armor, ang nakita ninyo nga isog, puthaw nga gisuot, helmet, nga bagtik kayo ba nga murag makikang snappy kay nga sundalo, sa sulod di ay unsa, warrior is a child. Hilak. Kanang imong papa, gaisog-isog ra na, iampo nas Ginoo because warrior is a child. Kanang imong mama, strong kayo akong mama, nagsalig ra ko kanunay ni mama, warrior is a child. Wa ka kabalog unsay naa sa sulod niya. Ang ako nga wife, since birth, gikan nagkamalay siya. Karon ra man na gani siya mosulti ni mama. Nga, siging biliklon ang iyang kasing-kasing. Ay masakitan siya, gahi, mabugnaw, mabayulit. Nga naman to? Because may mga kasakitan siya sa bata pa siya. Nga iyahara nga gidibdib siya lang. Wala ka na gisugilo nila ni mama. Muna nga hapit siya kanunay madisgrasya. Dito sa eskwelahan, katong butang-butangan siya, unya, gibutang-butangan siya istorya. Nikalit siyang nanggahi, nga di na maable, may gani, kay daay notebook man daw to, nga gipaak. Gipaak niya ang notebook, ngita lang siya paagi. Warrior is a child, bayata. Muna nga, ako sad si kog huna-huna, mingon na ang doktor, duha na lang kaugat, mabugto. Lisod na gyuning, nyagingnan pag yun siya, lisod na kang magkaanak, onsay lisod. Kay kuno, duha na lang ka mabugto nga gagmayng ugat, wa na gyud siya. Yang lisod na siyang kaanak. Nahinumdum pa bata? Sa first daughter, siya galid og praise and worship. Molokso sa kalipay. Nya kita na balakat kay matagak kang bata ni Ruth. Pagkahapon gihatod namo sa Clarin, ang campers ni kuyog pa siya biyahe, and pag uli namo manganak na siya. Nyawa ko kabalo nga 5 cm na bato ug unsa basta kay hapit na muguwas ang bata. Ningon pagid siya mangaon, ningon ko mangaon sa taaning kananan at bang sa alanakan. Ay ngaon sa mi. O niya, pag abot na dito, naingan ang nurse, hoy, dugaya man ninyo ning gipasod. Naanang bata. Nagpasalamat ang pukos Ginoo, nga bisan sa iyahang giagian, naara po'y restoration ang Ginoo siyang kinabuhi. Gi-declare.
Ako siyang giingnan na naunsa na lang. Wa pa ganita nagkita, nabalo na ko. Muna mga istoryahan gabi Gatod mi ni Brian. Kung naunsa man tumiog na disgrasya ka ato, no? Wa pa kita nakita, nabalo na to, nabalo na ko. Ingon po siya, di ko po na, po kay bana, pero di, lahi na. Wala, ang nahi kay asawa, pero lahi na. Musugot ba ko? Sa uyab pa may sigihon ako ng sungog. Bisan pagpulihan o 100 kabuok, di ko kumusugot. Sigihon ako siya ana. Mauna nga bisag mag-picture-picture as a group. Wala pa man siya dire, kaya naa siya spitisig, eskwela pa. Unya, kaya nahigugma lagi ko. Akong inon si Pastor Abigail, o mutanaw si Pastor Abigail karon. Ako na siyang inon, Pastor, ayaw bayag i-upload ang picture nga na ako'y tapad nga laing kanang angayan. Nga naman, pag na-post na sa Facebook, makakita siya, ma-disturbo na ang kasing-kasing, dako na kaayo na nga problema. Muna ka mo, hoy. Kamo, pag-amping mo, hoy. Gunit-gunit mo relasyon, niya di mo kamaong mag-amping. Ako siyang inong ayaw. Munang mangita siguro muna akong mga picture. Bayot, tingalis pastor. Mangita tingali mong picture nga nang picture as a group lisod kayo na. Nga makita ang girl, especially nga mga mag-jam after sa jam kay, oy pastor, pa-picture ta pastor. Picture na yun na pastor, mga pastors and then mga estudyante. Mangita jud og dapit nga kanang akong tapad. Lucky. Kamo ba kusog kayo mga tawa? So usahay makatilaw patag pait nga kasinatian usa pa ta magkaton. Kinahanglan patang dadon sa dagat, uyugon ang dagat, huipon og bagyo, mubalod aron ta makakaton. Amen. Kanang magsigi kag kabalaka nga mawadan ka, himuon ni Lord nga mawadan gyud ka aron masayod kang naan nimong di mawala. Kinsa na ang Ginoo mga igsoon, maayong buntag. Hapit na lagi ko mahuman kay ligo pag og dagat. Katong mo uban sa messenger mo uban. Kauban ramos messenger. Hain naman to no, sige giyaw-yaw nawala na hinuon. Ang karon mga igsoon ato ning basahon. Ang pulong sa Ginoo nagpahinumdom aning salmo. Ako ning giwali atong niagi pagyod nga Miyerkules. Ingon diha Psalms 107 verse 23 to 31. Psalms 107 verses 23 to 21 nag-ingon ang verse 23, ang uban naglawig latas sa katubigan or sa kadagatan. Nanginabuhi sila sa pagpanakayan. Oh, mga seaman. Oh, ayo. Nakita nila ang gibuhat sa Ginoo. Ang katingalaang mga buhat niya didto sa kadagatan. Mimando siya nga muhuros ang kusog nga hangin ug miisa ang mga balod sa kadagatan. Ang mga sakayan misulbong sa kahitasan ug unya misalom sa kahilagman. Niining kahimtanga ang mga sakayanon nawad-an sa kaisog. Nagsukarap sila daw mga hubog ug wala magsilbi ang ilang kahanas, ka-expert, kamaayong mulangoy. Taliwala sa ilang kalisdanan, gisangpit nila ang Ginoo ug giluwas niya sila sa ilang mga pag-antos. Gipahunong niya ang unos ug nangahilom ang mga balod. Kanang unos sa problema, mahunong ug muhilom mo niya na. Kanang unos sa kawaladon, muhilom mo niya na. Kana nga balatian mo, hilom na niya na. Kabalo ka kining balatian, magsig-yaw-yaw ni mo. Amen? Mamatay na yung kahapit. Sige nga na ang balatian. Nya ikaw po, bitaw no, halo ka man. Sige na siya, pero pahilom mo na ni Lord. O niya, sa verse 30, sa verse 29, gipahunong niya ang unos o nangahilom ang mga balod. Sa verse 30, nalipay sila kay milinaw naman. Sulti mong tapat. Og nakakaroon sa kagulanan, sulti iba.
Ayaw kaguol kay nay kalipay sa unahan. Dali Nay kalipay sa unahan. Igsuon. Sa 31 ningon. Ano padayunon sa nato? O gidala niya sila sa dungguanan nga ilang gipangandoy. Kina mo inindot kay tabangan ko na nato basa ning naslas be. Amen. Mandeng dito sila magpamed kanunay. Mao na testimony ni Mandeng. Okay, dera. Ang last ningon siya, o gidala niya sila sa dungguanan nga ilang gi. Unsay last nga word ilang gi? Kusga ko na nga word ilang gi. Kinsa man nato diri naay pangandoy. Ang Biblia nag-ingon, dadon ka ni Lord sa maong dungguanan nga imong gipangandoy. Lord, makabalay unyami, dadon ka ni Lord. Lord, na unyami ka sakyan Ginoo, dadon ka ni Lord. Lord, ako mga katawhan mo, muswag na sila, dadon padunggoon ni Lord. Usay ra ba kay mapasangin lang kog prosperity preacher? O panalangin ang gisulti ni Lord. Atong panggisiyo ni kay mga panalangin ni, di ni nato iwali. Ug unsay hatag ni Lord na mao na. Ug unsay imong gipangandoy dito kada doon sa Ginoo. Pero kabalo ka na po kay gipangandoy nga di pangandoy sa Ginoo para nimo. Munang uban mo ingon, Lord, kung dili man siya para nako, ako nalay ihatag niya. Nang uban gadungaw na pog cellphone. Ga-check na sa oras dugayan na human ning pastor malditohon. No? Kadtong naas kadagatan nag-encounter sila bugat kaayo nga mga balod. Kabalo kag naakas kadagatan ang nahitabo pagyod, maayo silang bulangoy. Pero ang problema lapas nas ilang ka-eksperto nga mulangoy. Munang dili na nila kaya, ikaw ug ako tuyoon sa Ginoo nga ang problemang muhagsa sa imong pamilya, sa imong kinabuhi, kanang di na ninyo makaya arong masayod mong dunay Dios nga kaya niyang tanan. Unsa may gipangandoy nimo sa kinabuhi? Kini nga among anak gapangita mig school. Nga naman tungod kay pastor's kid man siya. Gusto sab namo nga ma-equip siya nga bisan tuod nag-learn siya og kanang secular pero sa gihapon ang spiritual dili mawala siya. So simig pangutana. And then mo ana na dayon si, hay mahalaman. Oy, kaya ba ka? Hay mahalaman. Ang Ginoo mo'y tag-iyas tanang butang. Amen? Katungwa ni amin, unsa may plano nato na. Okay? Natay pangandoy, gusto nato maangkon ang pangandoy. Amen? O walay tawong nangandoy nga madaot siya. Amen. Mga ginikanan, wata nangandoy mga daot atongan. Kining akong anak, hopefully after 20 years from now, mahimo na ning mastermind sa pagpapatay ni Digamo. Walay nangandoy og ingana. Ang atong pangandoy sa atong mga anak, puro nindot. That is why tamni silag nindot nga mga kinabuhi. Nak, pray ka kanunay. And bless kayo ko sa akong anak. Pag uli na ako, Daddy, na ako'y verse na memorize. Genesis 12:22. Tama ko? Asa si Mami? Tama? Mami, asa ka? Wapatan ako magsimba, oy. No. 12:22. Nga ni Ana dito, I will bless you. Panalanginan tikaw, himuon tikang panalangin. Na-memorize na niya. Ako'y wa ka-memorize. Praise God. And then siyara kaugalingon kay last kayo ang time. Siyara yang kaugalingon nga nagdungaw aning mga litra, hala sige niyag suwat. And then suwatan sa siyang ngalan, iya pong sigihog suwat iyang ngalan. And ang mga numbers iya pong sigihog suwat, magsige siya drawing. Ang giing nanak pag drawing og giraffe, unya butangig pangalan sa giraffe. Ga-drawing siya giraffe ningon sa Daddy, ikaw drawing og dunggan. Pag drawing nako sa dunggan ningon sa di man ni dunggan og giraffe Daddy, oy. Ulawa ning anak na. Tidluan nato sila. Dili na ka magsige unya pamunal niya, inigdako niya kung sa gamay pa lang siya will train na matudluan nimo siya sa pamaagi sa Ginoo. Kabalo tag unsay atong mga pamaagi kinat sila. Luhod asin, luhod munggo, unsa kahano inigpaluhod natog munggo sa atong mga anak, paludhon putas Ginoo og munggo.
May nalanggani, nangakristohanon na ta. Amen? Wa po ko nag-ingong ayog lato sa inyong anak. Kaya kung dili ninyo latoson yung anak, kamoy naghimo anak nilang rebelde. Nasabtan na to, mga igsoon? And that is why, sa pag-adto nila, diha na sila sa dako kayo nga unos, mga igsoon. Naangkon gyud nila ang panabang sa Ginoo. Ato ta? Sa Luke chapter 8, unya mahuman na ta? Verse 22, ningon siya, usa ka adlaw ni ana. Luke chapter 8, verse 22, usa ka adlaw ni ana, misakay si Jesus sa sakayan, uban sa iyang mga tinun-an, og miingon siya kanila, manabok kita sa lanaw. Uban, nag-uban si Lord. Wala nagpasabot, nga kung si Lord nag-uban na, wa na mo'y bagyo. In fact, managko pa ang atong bagyo. Arong masayod ka nga ang bagyo, dili imong problema ka, Lord. Imong panglawas ka, Lord, na nga problema. Siya'y mo ayo, ikaw ray gadaot. Di ba? Lord, ayuha ko. Hunat, pugsoyo, pug soft drinks. Lord, mo normal na nga akong sugar. O sa kalitro pod kada buntag soft drinks. Ka-Lord na nga problema, ikaw tighimo. Nakasinabot ha? So nag-uban si Lord. O niyan, ingon diha, manabok kita sa lanaw. Now, kining word nga manabok kita sa pikas lanaw, naatay biyaan o naatay adtuan. Di ba niingon diha, mudunggo sila sa ilang gipangandoy? Ang atong gipangandoy mao ang langit. Og ni atas kalibutan sa pagpakasala, samtang naglawig ta, nagpanaw ta, kauban ng Ginoo diha sa sakayan, diha sa simbahan, diha sa panimalay, mga mao ang sakayan. Naatay balod nga agion, pero tuuhin ni sa maabot nga adlaw mo dunggo tas langit ng Pinoy-anan. Amen? Walay nag-ampo nato nga Lord, mamatay unta ko sa iyo aron maimpierno nako Lord. Walay nag-ampo ana ang atong gipangandoy langit ng Pinoy-anan. Amen. Ingon ang verse 23, samtang naglawig sila, nakatulog si Jesus. Actually, kung sabto ni mo ni og ayo, kung di ko ni mo tagdon, matulog na lang ko. Galami ra silang istorya, kabalo ka Brad, Peter. Pagwali lagi na ako ni duol tong nay gidemonyuhan, giingana ra lagi na ako, putumba lagi. Mabang, katupong ako dito. Galami na silang pahambugay, ang Ginoo wa na gitagad. Murag kita, grabe na kabisi sa kalibutan, panugilon sa atong mga achievements, pero ang Ginoo wa na tayo panahon. Lingian ang nasi mong tapat, di ka mauwaw. Nakatulog ang Ginoo, samtang naglawig sila, nakatulog ang Ginoo. Sultian ka nako, dili si Lord ang natulog. Ang natulog, imong relasyon ni Lord. Ningon diha sa John 1:1, sa sinugdanan ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sa verse 14 ningon, ang pulong na himong tao. In other words, ang pulong mao si Kristo. Natulog na lang ng mga Biblia. Kay wa gyud basaha. Amen. Kinsa ninyo dire kamao pa kayong muhusay am lang mga nanaglayog nga numero, rambulan ni kay aron lamang siguro jud lang bawi-bawi sa pusta. Kamao kayo ta ana. Katong mga expert direktong malunggay nga size hagbong. Kay sunod ana tanglad. Kamao kayo mo murag mabasa na nimo unsang mga baraha gipanggunitan aning imuhang mga kaatbang. Expert kay ta ana. Pero pag ingong asag John 3:16, naas Genesis. Ngano man gipakatulog na nato ang pulong sa Dios. Iyahay na lang tagpagarbuhay sa unsay atong mga nahimo, panindotay na lang taanig, pasinaway na lang taanig mga Pinoy-anan. Ang pulong sa Ginoo wala nato tagda. Sultian ka nako, tanan nga namugna nimo, nakapalit kag motor, nakapahimo kag balay, nakapalit kag yuta, nakapalit kag mga appliances, nakapalit kag mga tanan nga gigastuan nga nasa imong balay, milyon na nakapin. Kana tanan nagagikan sa imong lawas. Pag imo ng lawas may makaproblema, generic ra. Generic ra kay mahal ang tambal. Libat. Di ka maumutan-aw sa unsay kinahanglan sa kinabuhi. Ano po ito naingon kong libat, no? Pasaylua. Sunod, mahuman na ta.
Unya, samtang naglawig siya, katulog, unya mihuros ang usa ka kusog nga unos. Di na dahi mo makigsulti na ako. Wa na dahi mo'y panahon na ako. Wa dahi mo kasabot kinsa ning inyong kauban. Sige, bahala mo. Paabta na dayog unos. Ang mga tao ra bagyod, inikaabot sa unos, ang Ginoo gyapoy basulod. Nganong gingani man ko nimo? Kapobre-pobre na mo. Tagaan pag yun minimo aning baliteana. Gituyo ni Lord nga naay unos, kadi na ka managad niya. Unya, nasudlag tubig ang sakayan. Dira. Di ko kamayong Kristohano na ko, Lord, nag-uban na ka na mo, wala problema, makasulod sa mong pamilya. Nasudlan og tubig ang sakayan. Christian man ka nga church, nganong nasudlan man og tentasyon, nganong natintal man si pastor. Napabayoban mangutan na, hala mao! Hala, kabuutan man ato niya. Prayerful man to. Nganong nabuntis? Ngano, walay matres? Ay, naminaw lagi mo diha. Inyong tanaw sa akong nawong, sinugba ng buwad. Gigutom na mo. So nasudlag tubig ang sakayan, busa na miliglo sila pagayo. Verse 24, unya nanuol ang mga tinunan kang Jesus og ilang gipukaw og mingon sila, magtutudlo. Kung ang duha ka pulong balikon og sulti, it means emergency na kaayo. Di ba, di kayo emergency, mga anak ka? Jimar. Hinay ra ba? Pero mingon na gani ka, Jimar! Emergency na kayo. Muna ningon sila, Lord, magtutudlo. Uy, sao na ni? Emergency na kaayo. O sahay, manawag ratag Ginoo og emergency na kaayo. Pagsugod sa bukol, patayhop-tayhopan lang sa ni. Papaypayan og tabako, patuluan og inusap nga apog. Yan nilala na. Basig pwede ni dito sa isaka na to niya tong bukid, matagtagda kong donasyon. Nilala naman, nadunggang na ibang giitan ditong mananambal nga. Grabe, adto na po dito. Nilala nag-ayo. And then, na. Usa pa, Ginoo, pastor, ang po eh. Sunod. Mibangon sa Jesus, gipahunong niya ang kusog nga hangin, og ang dagkong mga balod, milurang kini og mibanos ang kalinaw. Wow! Ang tinuod nga kalinaw o kalipay, ang Diyos ay makahatag. Muna, hindi mabuhat sa tao, mabuhat sa Diyos. Muna, sige kaghilak-hilak, nga naman, nisalig mang kastawo, nga limitado ray ang mabuhat. Doon ay Diyos, nga di limitado ang yang buhat, plus, matinudanon sa iyang saa, di ka musalig. Dali ra kayo musalig sa tao, dahi, ang binang imong 3,000, dahi. Kay human sa 2 ka simana, 10,000 na. Apel, kag linya dito sa barracks. May pay ni palit ni mo tog bala sa church. May pay. Ikaw pastor, sige ka pa dungog-dungog. Mao. Og miingon siya sa mga tinunan, hain na ba ang inyong pagsalig? Sige. Kitang tanan karon, pulong nis Ginoo. Atong dadon sa atong pagpauli ang pangutana, asa na ang inyong pagsalig? Na mga tao din nagsalig sa kwarta. Na mga tao din nagsalig sa ilang kaugalingong katakos. Na po mga taong nagsalig sa ilang kaugalingong diskarte. Mga mananagat ni Inday, Undoy. Pero dalili na nila makaya ang balod nga niabot. Kamaoning manglangoy. Musalig gani kag unsay imo nakita aning kalibutana, siguradoon lang nako nimo unlod gyud ka. That is why salig sa Ginoo. Bisan ako di na ko kasalig sa akong kaugalingon. Because I always pray, Lord, mag-careful na ko sa akong pagpanulti, mag-careful na ko sa akong kinabuhi, Ginoo. And abli kanunay akong kasing-kasing. And ready na ko nga ma-wounded. But please, ayaw tuguti nga ako mo'y makasamad o kinabuhi, Ginoo, makasamad o kasing-kasing. Magbantay na dyan ko. Besag unsaon ni magpaniguro sa imong kaugalingon, masipyat gyud ka. Comment ra gani itong ako, ni comment ra ko. Pagkahuman, ay, sakita sa akong gibati, Lord. Makabuhat gani kag sayop, ikaw ra po'y mag-antos. Amen?
Kung nasakitan ang tawo nga na-offend sa imong pagpanulti, inig ka-realize nimo mas labaw pa kang nasakitan. Amen? Manang na mga anak, moingon na dayon, mugakos dayon sa ginikanan. Papa, pasaylo ako pa, nga nang imo mag-ibiyaan. Diha na niya na-realize ang tanan. Nasabuhi pa ang iyang ginikanan, daghag gisulti, daghag tambag, daghag gipangayo, pero wala niya buhata. Ako mong advisean karon, ug unsay request nila, basta kay dili lamang makasala, buhata. No? Pero ug moingon na ganitang akuan atong imong Dios, don't do it. Ayaw panghatag og tunglo. Ug moingon na ganinang palitimig usa ka long neck, bantay gyud ka. Magdawat gyud ka latos sa Ginoo. Nga naman, kabasahan nimo ang Nahum or Habakuk, sorry kayo ha, makalipat na. Kung ingon siya dito, alaot ang tawong nagpainom sa iyang sigkataw og nahubog nga naghubo na lang. Munang magbantay ta ana mga igsoon. Amen? Unsa pailain nato mga concern. Ako nang gidalatanan aron ma-warningan ta mga igsoon. Amen ba? So ningon siya hain man ang inyong pagsalig. Kita, mangutan na si Lord, asa naman inyong pagtuo? Asa naman inyong pagsalig? Kay usahay ra ba magkadugay ta, magkawalay gana. Munang mayon ang uban, kung kailan tumanda, maupay pagpabadlong. Nagkaidara na, usa pa nung nagpabadlong. No? Unya, lahi ra ba nimong badlongon na ning idara na kadali kay mong luod? Maghuna-una dayon sa una, mga gagmay pa mo, mura mo, nga wala mo ikabalos. Nga na dayon yung mga ginikanan. Wala naguna-una ang pagbadlong sa anak o sahay ikaayo pod. Mura na bagatong yun na wa may katungod, mga anak na mo. Pero nindot di ay mga igsoon. For so many times na aksidente ko. Pero before na nahitabo, na anak ko'y tingog na dawat sa akong wife. Mingon na akong wife. Abisan na akong papa, katong sa Negros. Na, manggod laman kay helmet. Isuot na lang good na. Nya di ko gustong ma-offend si papa. Ako na lang isuot. Pagbiyahe na ako, na bangga ko sa Pamplona. Na utso ang ligid, unya, pertig yung, anyaga akong helmet na buak diring dapita. See? Munang, og muingong uli og sayo, uli gyud. Sayos buntag. No? Sa lapas rin tao, nakutob, usa ka, kining atong mga kaparyentihan, atong iampo, nga palalipdan sila sa Ginoo. Labi na agwa pa sila Diyos sa kinabuhi. And I realized, tanan namo nga mga relatives, sukad nga siging ampo sa pagpangalagad sa Diyos. Walay nangamatay nga wala nakapangalagad sa Diyos. Kaingon jud ko maayo ang Ginoo igsoon. Amen? Unya apan, natingala sila og nalisang og nagpangutan-anay kinsa man kining tawhana. Tanawa dugay na sila kuyog-kuyog pero usa pa na yung kinsa man ni tawhana. Wa gyud ay sila kasabot. Mura kita dugay na tang simba wa pagyud ta kailag kisa ni atong gialagaran. Munang tudloan ta ni Lord pinaagi sa kalisdanan. Unya gipahunong niya ang hangin ug ang mga balod ug mihunong sila. Amen. Pangutana lang pod, ayaw ra pud niyo personal ha, kay mamauli naman ta. Ang hangin ba na ay huna-huna? Ay, tubag ta palihog be, ang hangin ba na abay huna-huna? Wala. Ang balod ba, ang dagat na abay huna-huna? Pero sa diyang gibadlong ni Patoo, kaning naminaw karon na abay huna-huna? Pero badlongon, masoka. Rest in peace. I mean, mamaulit ang malinawon. Sabta nato ni ang pinakatapusan nga conclusion nga punto akong gihatag sa imuha. Kanang mga kapaitan nga atong agion sa kinabuhi, bisag unsang nawunga sa sitwasyon, panalangin na nagagikan sa Ginoo. Kay maunay nagtudlo nato nga mosalig sa Dios. Maunay nagtudlo natong maduol ta sa Ginoo. Monang niingon diha, what if your blessing comes through raindrops? Di taganahang mo ulan, pero ang ulan di ay blessing. What if your healing comes through tears?
Basin di ay kaangkon og kaayuhan ang imong kasing-kasing nga nasamaran og nagdumot ka hangtod karon. Pinaagi sa mga hilak. Unsay sumpay ganito na ana? Blessing in disguise. Amen. Let's close our eyes. Amahan namo nga langit nun, salamat kayo sa mga pulo nga among nadungog ni ining kabuntagon. Ang mga pulo nga nagsulti ka namo. Nagampo mig kalinaw, pero mahadlok kamig balod. Mahadlok mig bagyo, mahadlok mig mga kabalaka, daghan kay sa among kinabuhi. But among pangayoon ug among iampo kanimo Ginoo. Nga kami hatagan nimo kasing-kasing. Nga bisag unsay imong ialaw, itugot sa among mga kinabuhi, mudawat kami o Dios. Ipabati baya gyud Ginoo ang imong pagpangga sa tanang mga kinabuhi nga niya. Kining mga kinabuhi karon nga giuyog sa mga balod. Daw sakayan ang ilang panimalay, ang ilang pamilya. Nga gihapak sa mga balod sa kawaladon sa balatian. Nagahuros ang hangin Ginoo sa mga kabalaka or sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, anaa ang unos sa mga temptation, unos sa pagpakasala. Tabangi kami Ginoo. Before kami mopauli, among ilhon og sabton pag-ayo. Nga walay laing makapalurang, makapahatag og kalinaw sa mga bagyo nga among gisagubang aning kinabuhi Ginoo. Even this church, sa dili maihap nga mga pagsuway nga mo nga giatubang ani. Kani nga sakayan, kani nga simbahan, kanunay gisagpa sa dagko kayong mga balod Ginoo. Panikaw ang Dios nga nagbuhat sa kadagatan. Ug ang imong pangalan labaw pa sa pangalan sa mga problema nga among giatubang. Panalangini ang kada usa Lord. Ug ang kada usa mahimo usab nga panalangin sa uban. Kadtong nag-angkon sa batasan nga mopanalangin sa uban, padatua pauswaga Ginoo. Nagingon ka sa imong mga pulong nga dunggo sila sa dunggoanan nga ilang gipangandoy. Magunsa man ang among mga pangandoy para sa among mga anak, para sa among pamilya. Ug labaw sa tanan magunsa ang pangandoy para ni nga church. Kundi sa among mga balod, wala ang imong panabang Ginoo. Sa kung saan pa namo, pagpaningkamot, ang among paningkamot sa matag adlaw, kuwang o kuwang gihapon. Ilabi na kung doon ay mga balod nga moabot sa mong kinabuhi. Sa mga panahon nga nay moabot nga balod, kalit nga unos ug bagyo Ginoo, pahinumdumi kami nga sa nang labay may mga balod na usab nga imong gihimo nga nagmalinawon nga niagi sa among kinabuhi. Tabangi kami sa pagpahunong sa among mga kinaiyang nagsalig sa among kaugalingon nga mga abilidad, nagsalig sa tao, nagsalig og kwarta, nagsalig bisag unsa. Sa kanunay Ginoo, mabuhi kami nga magsalig kanimo. Mabuhi kami sa mga pag-ampo. Mabuhi kami sa imong mga pulong. Walay usa nga niya haning dapita nga likayan sa imong pagtandog Ginoo, samtang kami hugapaubos sa imong atubangan. Salamat kay Lord. Nabisan ang anak, prodigal son na layo na balik sa amahan. Bisan ang sakayan nga gikastigo sa mga balon, mudunggo man sa gipangandoy nga dungguanan. Kami usab may kapahulayan lang unya kami. May kagaano niya kami sa unahan, may pag-uswag niya kami. Og sa among mga luha nga ginatanom,
Makaani kami ni ini kalipay sa umabot. Tabangi kami nga mubarog mula hutay. Tabangi kami kanunay magatutok sa imong giagian aron dili kami maluya sa among pagpangalagad. Luwang among kasing-kasing na imo kami mga self-righteous. Na imo kaming hakog sa kaluwasan ug di mo share sa uban sa iluhay taon kami. Tabangi ang tanan nga niya nga mga kabatanunan. Doon na sila nindot nga mga kaugmaon nga imong giandam Ginoo. Ang ilang mga desisyon kanunay na-influensyahan sa imong mga pulong. Nga mo mga kanakan mo tubo silang nahigugma diha kanimo. Makasala kami, ayaw kami isalikway Ginoo. Ayaw ipahilayo diri ka namo ang imong tandog, ang imong gugma, ang imong presensya.